Good afternoon po. Ma'am, dito po ba yung bahay ni Ma'am Melanie? Anong Melanie? Melanie Pagaduan po. Naglado kami ngayon ang kami. Dati wala kung nalpas kami. Dapat po ulit. Ma'am, da-deliver mo. Sige ma'am, open mo lang. Kotsem ka lang. Oo. Sa'yo na yan. Ay, charot. Turbok na tayo. Sana all. Nagimas. Ano? Ma'am, yung message mo. Ayun o. Ay. Ay, alaamon ah. Antay. Ay. Kanta kayo ka no ah. Ay! Adat kaya umat ando ko super sa Allah. gym no. Niya, kung tagsaan ka nagbas sa testa. Magkaisa-isa ang Ala, egsangitan ni. Nagsangitak pa yung nyamatan. Donut. Ala, dapat lang kang design. Egsangitan natin yun. Sorry man. Yung kahit sa sangit ah. Dinasangit daw niya. Donut ni. Ay na. Ajan. Ay na. Alag sang sangit niya. Para, Donut.